Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, mag-upload na sa atong Palamie Drama Compilation Part 174. So balik ko na ako pag-usap mga listeners, ngayon ko pasensya sa inyo nga tagdugay dito maka-upload mga listeners, na dito tayo gitrabaho kining manginabuhi sa atong mga listeners. Pero mubawi lang dito ko sa inyo pohon mga listeners, no? Mahuman ang trabaho mga listeners, maka-upload ng dahil tag padayon out nga dili na sa inyo skip mga listeners. Dako na kayong tabang sa akong channel. Sa dili pa ta magsugod, ako sang basahon mga comments katong last nga gi-upload. Ang first comment nato si Michael John Amores, idol sa taot ko sa Tubod, Lanao del Norte. Daghan sa salamat sa imo Michael John sa imo ang kanunay nga pag-comment. Si Oscar Abedog, salamat idol kay naka-upload na kadol basta way skip ni dol. Ug salamat to sa imo adya Oscar Abedog sa imong pagsabot sa imong pagwalay skip. Dako na kayong tabang sa akong channel. Salamat jud kaayo sa imo ha. Si Bilma Amor, nice drama sir idol. Daga salamat jud sa imo Ma'am Bilma. Si Ma'am Del Sam 99, hi sir idol, maayong gabi karon pagayod ko human work. Salamat always anay gapon para ang suporta paminaw bisan na maulahin ako. God bless you and family. Salamat jud sa imo Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong basihan pud sa atong pag-ito vlog ma'am. Salamat jud kaayo nga naa jud ka pirmi. Lipay kay ko ma'am naa jud ka pirmi ga suporta ug paminaw sa mga gina-upload nato nga drama. Salamat kaayo sa imo ha ma'am Del Sam 99. Si Luel Balandra, upat ka heart ni kang Luel Balandra. Salamat sa imo Luel Balandra. Si Bernadette Larsi, nice kayo jud. Daga salamat sa imo ha diha Bernadette. Si Nalin Labial, very good. Salamat si Muada Bernal, salamat si Muada Nalin Labial. Si Ina Palas, palamay kayo drama idol. Salamat sa imo po diha Ina Palas. Si Cindy Abdas, wow nice drama sir idol. More pala makalingaw kayo. More pa makalingaw kayo. Dagang salamat sa imo po diha Cindy Abdas. Ug mao to mag-sinners tanan ga comment sa tuwa ato na sugdan na to ang Palamay Drama Compilation Part 174. Ako si Daday, ginaingon, dili man ko humok og ilong, dali lang gyud kong mahigugma. Basta lalaki nga maayo na ako, madagyo-dayon ko. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Salbahe siya! Ingon siya iya ko pakaslan kung mamabdos ko. Ay, sa ni mong tanan, oy. Ganong nagpadabi tao kas ate ka to. Wa ka gyud mo tagambayhan na ka. May duha na kakauyab nga igo ka lang gitilawan in town. Pagkahuman, talikdan. Nagtuon magud ko ni ikatulo mga si Ador. Matuon siya may gugman ako pero hindi man di ay. Okay ra gyud ko, gibiyahan ka tong duha nimo kauyab ka ni adto. Kay wa man ka pamabdosi ato. Kinkaroon na day. Ang dili na ko madawat. Di ko musugot ini. At tuon ko gitong adora to. Pugson ko gid siya sa pagpakasal nimo kay nagsabak ka na siyang anak. Ikaw maghimahal sabak taon niya. Pwes pakasli siya. Oh, klaro nga noon kayo nga ako giamahan siyang gisabak pero di lagi ko gana mga sawag babae nga bulhang ng daan nga akong nakuha pa oy. Ay, Dor. Oh. Idan mo, Dor. Bisa ba di ikaw may kauna niya do, pero sa nga ikaw mo nagamahan man anang iyang gisabak. Tulubagon mo kini, bida. Makatugot ko lang nga matao imong anak, nga di pailaw niya nimo. Oh. Unsa mo taon ka oy? Oo, nay. May nagdoorbell door. Ako ato pa Ipasan akong barkada ni ana. Ako rin mga to. Sigdo na yung mga apply kakabang taon. Magbutangan mo na akong karatulas gawas nga wanted maid. Sige, di alam ko na ka. Basta mao na ka to, ha? Mabdos man ka nas daday nga imong uya. Pakasli na siya. Aron, mahangop na ko ang akong apo taon din sa tuado, ha? Diyan na ka. Ay, bahala mo di ay. Di ko mangsawan itong daday ako'y gusto niya. Jer-jer ay giapas na ko itong bayhana oy. Oo, sa inahan ka sa napabadusa sa kong anak. O, taon sir. Ug lilikay ng imong anak sa akong anak. Sir, maluoy taon ka sa taong imong anak nga pakasla ng akong anak. Kay kun buhi pa tong akong bana, sir. Byuda ka?
Biyuda taon. Ay, sus. Maong biyuda na ko. Ang tuong laway na ko na. Tunla sa sir. Biyuda na day ka? Pariya day ta. Ako kay anya. gyudo na ko gyudo. Ha. Saba ka de sir. Ay biyudo day sad ka. Sir ka tao. Di ay pag sir to. Di ko ganahan na mabahay nga mag-sir na ako. Labi na nga. Maanyag sama ni mo. Nataas ko anak ay. Tara, dali. Yun, kinsa galit yung nga ni mo? Ako di ay si Buloy, ha? Tawag ko sa kong nga og Ki. Oh, pero ang ako tinungan Buloy, ha? Ako sab si Lenny. Oh, Lini. Sige, tana Lini. Dayon riso, dali. Kay sultihan ka. Ako sa suko kay kus paglikay ni Ador sa yung tulubagon sa ibong anak. Tana so, dali Lini. Tanda. Unsa? Malay tinuod, manang, wa mo ko'y gusto sa imong anak. Kuan ba, kanang, gitistingan naman ako siya og panguyab. Niya kay misugot man. Bao nga, nahilaptan ako siya. Unsa? Wa man di kay gusto sa akong anak. Wa unta nimo hilabti. Kinahanglan nga imo gyud siyang pakaslan ha. Kinahanglan gyud. Ay, Ador! Di ba yun ikibuhati mo ang pibawos kang babae gawa kay gusto? Bida. Kailan pagkasal gini mong anak Lini, ha? Kung di gani ka mo pagkasal, playaso di ka din sa kumpani mahiro. Saan? O di na ko, mo isip mo, ako kang anak mo. Ay, nilayas gyud Ador daday. O gibuhat ni Ador tungod kay di siya mangasawa nimo. Di gyud magpakasal sa Ador nimo taon. Abi ko bang mapagkasal gyud siya nimo. Apat mas gipili man yung mulayas taon pa ni May na ako sa pagpagkasal nimo. Apan kuan kang dili lang kay kasulti ninyo, dili lang ko ikasulti nyo. Di na gito na ko dawaton kumubalik patong pauli to sa mua. Kaya yung gisupa ka kung gusto. Bahala sa kinabuhi niya. Okay. Sakti na lang, sir. Di na lang ko mamukos. Pagkatahon ko na lang ang bata nga way amahan. Oy, kaluoy po taon ni mo. Sir, salamat na lang sa imong kaayo, ha? Salamat, gyud. Abi ko ba, doon na kasal nga mahitabo, wa man di ay. Kining, pwede man madayo ng kasal daily di. Ha? Kuan, pero dili lang atong anak mo ikaslon. Ha? Kinsa may kaslon, sir? Kita lang day. Pakasal ta. Tanaw na ko ni mo, murag. Murag, wapa mo ka mo pinupos, di ba? Kunya, kining ako taon nung vida. Tuskig pas lansang day, yun sa'yo nauna ni mo. Kuha pa ni 2 crown day, ha? Yaman Kita lang pagkasal ni. Sir Buloy. Human sa among kasal ni Buloy, mausay pagtuig sa imong anak. Mao na day. Bisay law ako day ha nga ako lang gitawag gidawat si Ador taon nga mauli din isbay kay bisag sao na ako day anak magyud na ako. Okay ra, sir, uy. Say sir good. Bono na kung mama nimo. Papa. Bitaw nak, bisan kung wa mo magkadayon sa anak ni Buloy, pero kami man say nagkadayon. Mao nga papa gihapon. Okay ra ko, Papa Ki. Oo, kana. Unya, karoy, naa naman sinangulitaw na ako, nakagusto sad ko niya. Kung mamisita siya na ko og usab, sugto na ko siya og hagdon og kasal. Nahibaw na ko kinsang lalakihang buot na mo ipasabot, oy. Katong Jason, no? Apan ingnon ta ka. Siguraduhan na gyud nga nakagusto ba siya ni mo, day. Pasig mabiktima ka na sa skugma. Salamat ay. Salamat daday. Ngayon mo yun yung kong gisugot ay. Kaya nakita ko nga matinud-anon ka na ako. Apan, basig, imo kong binuangan ha. May anak na baya ko. Napaangkan baya ko sa salbayas kung uyab ka ni Adto. Di lagi. Love ta kayo ka day. Salamat kay Mauna Jason. Tekan kayong salamat.
Ugma, mag-data ha? Oh, sige, sige. Ako lang ibili ni Mama ang bata. Sige, mag-data ugma. Unsa? Mabdos ka naman ng Lini? Oh, Mama Lini? Ako lang tubig lang nga. Ay, tubag-tubag na eh. Ako lang tubag lang nga. Kung tubag niya akong anak Oh, nga kanahan. O, Ador! Abdul Salini. Uy, Bantayo na ng bata. Ay, Ida. Buhata na kong kiyamoy ng batang nasti ang Lini ha. Bantayo na ng bata kay imo ng anak ka. Ha? Sige, Ador, ha? Bantay sa ng bata kay manood sa aming papa ni Mus Kwarto. Dali. Dadarang bata o dawata. Mutay lagi ning giunungan sa imong auto. Oo, di. Huwag mo check-in tadi ha. Aron sawan ta ang tuwa na to kagugma. Basta baya, Jason, ha? Pakasli baya ko, ha? Oo, lagi. Tara, manaon na ta sa auto. Tara na yun. Tara na eh. Kay lami na kayo na eh. Oh, Kain mo na eh. yan na nakuha ka tilap. Bisa na kagin ka panganak. Siguro kung Mansa, magyapon kayo. Utma ka. Bisa gini ka anak. Kaskulit. muot nga ako. Ano ginay gusto ko? Agilo, ito kayo magina. Jason. Okay, ko na nga ako na yan. Lami kayo. Umbis kayo. Oh, no. Ba't ako? Malami. Sige pa rin. Sinalungat ang kumain na yun. Sige pa na ko. Ikaw ano na yan. Lungat na yun. Agoy ka lang siya ka na yun. Bebe. Ako naman ini. Ako nagning. Ako nagning. Tesi mo na yan. Oh, sige na. Kini. Day, malami. Ganahan ko kayo mata. Sige pa, Jason. Sige pa. Hello. Jason. Grabe ang kalipay akong gibati sa dihang nagtagay mi ni Jason sa gusto na kalipay. Nuban sa nahitabo, grabe sa dang akong kaguol. Hilag na pud ko kay gilikaya na sad ko niya. Waday say gusto na ako, igo ra ko niyang gipahimuslan. Nabiktima na sad ko sa gugma, nya mabdos pagit ko. Namabdos na sad ko sa laing lalaki nga urang mipahimuos na ako. Nabiktima na sad ko sa gugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tristan. Ginaingon, kung tinuod kang nahigugma, ayaw surrender. Ipa-feel niya, love ni mo siya. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Haha! Congrats, Meditro! Yat this! Nakunaw naman ka! Ay, sawa na. Ay, may langkabaan. Dungan ti kasal. Kung sama ka eh. Sos! Nya karon, naunhan no ti ka. Wapa ka. Hinay kay ka. Sabada, ayun saan po nga ninyo nga, wa man ay uyab. Ha, probida. Sumka ay lang pagdali magod. Dili man kuntis ang kami nyoon ba? Dili ba, Bay Jetro? Ako sa bagay, sakto ka ba? Pero ay kalimot ha. Bida hapit ka mlapas kalendar do. Probida do. Unya na siya magminyo, oy, kanang mulapas na siya sa numero sa bingo. Biha sa Daryo ko Timoy. taon. Sagdi lang ma. Ay mo kabala ka. Para lagi ko. Bagitawan pa nako ang babae nga para nako, ma, Bay Jetro. Og akong siguraduhon ang tanang hiya sa babae nga naa niya. Biyas init eh. Lidot nga sa akong lawas bisag bagali akong jacket. Uy, hala, ang babae. Nitik kang anong gas sa bridge. Maghikog siya. Oh, ang iba yan ay. Akong hunungan, be. Miss! Miss! Miling siya. Manawag ko sa motor. Ug ako sing duulon. Miss! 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 Ay, nagbata ha! Miss! Uy! Jay, naunsa ka diya, oy?
Miss, Ano ka? kung unsa may naa sa imong hunahuna, ay nagbuhata ha? Sa na, miss? O sa sa din ang mupatong na sa gutter ning bridge. Ganahan mo ko muanggap sa hangin good. Ugag. Ha. Swerte pa ko kay na may nakapakgang na ko. Pero di ko magpasalamat ni mo. Hoy, mo na motor. O habal-habal driver ka. Sakay ko, be. Atod ko sa amo, be. Salamat ni Bodo nga imong gihatod din sa amo si Kuni. Way isa pa yan, oy. Imo siyang anak? Oo, amaw ng bayhana. May problema ganina siya no, dayog ladok. Ladok magbino ba? Ladok magbino. Bago pa sila nagbuwag sa iyang uyab. Magpito na sila katuig. Pero nagpakasal ba ni lain ko ng iyang uyab? Mao ba day, noy? Di na lang ko magdugay. Okay. Adto na ko, noy. Oh, sige do. Salamat kayo ha. Usbuna ko do. Daghang salamat sa imong pagluwas sa kinabuhi sa akong anak. Guwapa? Kuwapa, ma. Nindot paglawas. Pero, usad lagi. Wa man siya pili sa iyang uyab nga mo ipakaslan. Lain man. Kabati sang laki, ha? Unsa may ang gipaungita ore nga maumaura man ang purba, ha? Maumaura sa bahuado. Lain lagi. Ba-ba-bay. Ak na ni. Naigugspan na ni Cupido, Bejutro. Bida sa ng istorya sa taon ay. Ano sa na? Bisita ka ni Kuniho. Ha? Kuniho. Okay ra ka ha, budget? Okay man, ganun di man. Nya, sa ba, uban natin ka? Basig siya na mahimo ni mong asawa ba, Tristan? Uban natin ka! Yan na ta, Bejutro. Bida. Yan, ako ka sa motor. Sa kadugaya, ito na eh. Tana na yun! Ansa to? Mamisita mo? Bay, balbahubog lagi. Balbahubog. Kisa mo eh. Upog lagi na. Sa'yo yun, tuyo. Uy, ayan. Sa'yo tuyo ninyo eh. Nalimot na ka na ko, Connie. Ako bitaw tong nibadlong ni Budto sa bridge nga. Ala. Ninomdom ko ni mo. Ninomdom ko. Porbida. Amis, ni Ami si Bay Tristan kay misita ni mo. Ha? Nguyab siya mo, si dugayan hubog bitaw ka. Nguyab siya ni mo. Saman. Sure mo? Oo. Hoy, wag ka mabuang. Oh. Di na kumutuon ninyong mga lalaki. Oy, kay polos mo mangingilad, mga paasa. Uy, ang imo tingaling ex mo'y paasa. Pero dili, Onsa? Ha? Dili ikaw? Estoryahe. Pamauli na mo kayo ako magkinahanglag lalaki sa akong kinabuhi. Wa! Sabot mo, wa. Hindi mo mamiya kay lapay ko ni Botellas Vino sa inyong naw. Uy, Ano? uy, Gos. Dos! Uy, Dili mo mamiya kay lapay ko ni sa inyong naw. Anoy, si Bata! Bejutro. Ayaw surrender, Tristan. Kung tinuod kang nahigugma ni Kuni, bisag unsa pa'y mahitabo, panguyabi siyang ton nga sugton kaniya. Ay, balbahubog yung biyana na. Unsa? Balbahubog. Unsa na? Balbahubog! Unsa? Minatay. Sana siya. Nga, pastilan, kung mahimo ito ni mong umaga nang ha, basig hagdon ka atong tagay, okay ra ka! May noon! Buhay pa man ko. Ano ko ni mo buwak? Ang buwak, anong usab kini sa mga buhi nga sama ni mo kagwapa, Connie. Hilom di oy. Uwi po ni siya ay. Okay ra ka karon. Kada kita na to, nakainom ka. Mas nindo tingali nga dili na ka mo inom og magubog-hubog. Niinom kay gusto kong malimot sa nahitabo na ako. Magipalaom lang sawa. Connie, dili pa katapusan ang kalibutan. Di lang siguro mo para sa usag-usa. Kung hatagan ko nimo og chance nga
Ipa-feel ni mo ang akong gugma. Malipay ko. Well, ingon man sila. Kung lalaki ang hinungdan, nga nasamad ang imong kasing-kasing, lalaki sa kuno ang makaalim sa samad ini. Ang sada akong gisulti ni manak. O, di ba? Wa ko mo surrender, ma. Og uyab na ni Connie. Anya unsa man, hagda dayon kasal. I love you, asawa ko. I love you, anak. Mandun sa kwarto na. Unyang mga bisita di ay. Wala na sila eh. Ano da yung asawa ko? Ay, Tristan. Yung asawa na tika. Gusto nga makakita ni mo nga. Mo inom ang magkubgubog. Okay. Shit ka lang. Tristan. Tristan, siya malagi ka. Pa, di ani ba si Connie ni sa inyo? Wa man. Hain na ni mo bayana. Big-away mo? Wa man. Na. Ba, sige balik to si Ambisyo. Tingaling niladok na sa itong anak na ko, Tristan. Atra, kubananti ka. Kung asa siya mag-inunan. Nalas ko niya Tristan. Connie? Ay nang itago. Nakita na ka nga niladok. Dili ba nagsabot naman ta? Nga dili na ka mainom? Ninam sa lagi ka. Sorry. Ewan man ka nga di ka gusto makakita na akong mainom. Mahal ni, napalayo ko sa inyo, din ko sa among dapit niladok. Mamawalin mo sa inyo, Tristan. Sorry. Dadaan mo sawa. Sa'yo kong buhaton aron ka malipay. Ug imo kong pasiluon habang ako. Huy, nga na di ka musulti. Naglagot ka na ko, ha? Ano? Mura gimiot. Why sound? Husto. Lingawon ta ka ba ako, ha? Sama ini, ha? Kita ko lubot sa, let's twerk it like Miley, then. Twerk it like Miley. Hoy! Kaboring sa ni mo, eh! Huwag magyabo ka malipay, basta nakita na akong lubot ni Saya kong twerk. Nasa ko, gidek ka na ko. Bala ko? Ha? Wala gyud ko magtingog. Akong gipakita ni Connie nga nasuko ko. Aron mag-usab na siya. Og dili na mahimong lad-o kira. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Renren ginaingon. Mao diay nga uga og tapaw na ang pagtagad nimo ug pagbati diri nimo nako. May lain na day kang gimahal. Hinaytabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Doon ako sa among bahay. Uy, yung tungit mga umbay. Anong ka na? Asa man di ka si Lydia? Ngit-ngit man bay? Lydia! Lydia! Day! Napasigaan na akong tibuok palibot sa bahay. Pero wak may tao. Asam ka si Lydia o ang among anak nga si Junior? Ayos to, sa bahay ni Mama Pasing. Buhato ko. Basim tuwa ditong akong asawag anak sa bahay sa akong ugangan. Kokoan ka nang gigisugo og pabayas kuryente og tubig. Amo to'y nga nung nadugay man. Imo din gisugo sa lungsod? Oo. Mapasing ni anak ko! Tingog ro ni Lydia, Mapasing. Ay, maayo kay ni Ana siya. Sige ha, ako'y musugat niya sa silongdong. Dinhi ka lang sa taas. Bantayi ang imong anak nga natug. Basin og mumataon niya na
Diha ka una ha. Oh. Sabi kang urasa nga miadto sa lungsod si Lydia. Kung nga nung nagabian man. Maayo noon nga nakakita kag ingon ana nga pasangil sa kong lakaw ma. Puro pita kid ni mo Lydia. Kunti pa lang, gisumbong tanag kasi mong bana ba? Nasayod man ko nga mabalaka gid ka. Amo lang. Bisag unsa ka pa kadautan, oy. Anak gihapon ta ka. Pero Lydia in town, dakong sa Diyos kini imong kibuhat. Pag-una, oy. Biyain na ng imong kabit o ang imong pamilyang atimana. Mahal ko si Tony ma. Ang tinuod, mas dako ba ya og gamay ang kang Renren kaysa kang Tony? Pero lami kay siya mudama, uy. Basta kay mabasa halos ang tibuok na kong lawas sa iyang laway. Tilapan niya tanan, ma. Basta kay lami, kit kay siyang muda sa kama, ma. Ay, kung tinuod kang nahigugma sa imong bana, di ka mga bit, uy. Aw, nahigugma man ko niya, pero mas ganaan magkikus akong kapit. Ay. Ay, hala, padung si Renren din, ma. Ay, ay. Ano? Nagkugos na di ay sa among anak. Ren! Tada sabay! Ato ta dito magtiwas og sulti. Tada sabay, Ren! Maayo kay wa ka mangita og gubot ini atong pagpauli, Ren. Abi ko bag mangaway ka. Nga nung mangaway mo ko. Nga mo makidaot ang gibuhat. Tinuod maka nga, nibayad kag kuryente ug tubig. Sige na ay, tuog na ay. Sa'yo para baka og mo trabaho. Lydia, Saman, tanas kwarto na. Jer sa ta, sa di pa ta matawag. wala ko'y gana, uy. Paningkamot tig imo kung gusto ka. Oh, Lydia! Mauna, paningkamot na lang diha. Pero kung gusto gid ka nga mogamit nako, bahala ka. Ganahan man ka nga mogamit og asawa nga mura lag estatwa nga imong hilabtan. Oh, Ala sige, tana sa kwarto. Tana na yun rin. oh sige, tana day, kay lami na kay day. Apan sa di pa na ko ikuha ng kakuha day. Mudidion ako sa... Tana day! Ay, lami. Ay, lami. Ay, lami. Bahala ka na. Ako asan yung tutya lang yun. Bahala ka day. Lami. Unsa day? Waay. Karon day, ako na ikuha mo day ha. Ako na yung anak ko. Kay lami na kay day. Kini... Huwag yapoy lami. Day... Di api day matug na ko. Lami. Usa? Si Lydia nga akong asawa, may kabit? Oh, Ren. Mo nga uga na pagtagad mo si mong asawa, no? Dihan imo, kay may lain naman dahil siyang gimahal. Sabi mong kamatuuran nga may laki nga akong asawa pa. Tungod kay ang kabit sa imong asawa, mauraw sab ang imong kumpare nga si Tony. Oh. O ako din mismo ay nakakita nga ang imong asawa mo misong sa bahay na itong iyong kabit. O si Willa, sila si Tony. O doon ay dagang video nga ang Lydia. O Tony, naggakos o naghawak sila. Diya din atubangan sa bahay ni Tony. Maunsa? Tinuod ka di ang tanan di ay. Kitinaw kong nakita mga video nga naasa mo cellphone. Gusto ta ko nga ikaw gid mismo ang pakito na ko ini, pero di mo ko makahimo, uy. Maluoy ko magtanaw nimo. Mao nga si Papa ni mong akong giduol. Kung nasayod pa lang dahil ko nga dili dahil siya buutan nga pagkapabay. Mas may pag ikaw na lang akong gipanguyaban o gipangasawa, Willa. Ako pa lang unta bitaw. Di gyud mahitabo nga budhian ta ka. Willa. Kay mahal ta kay ka. Gani ang tudron. Ikaw pa gyapon ang akong gigugmaran. Oo. Oo ba? Willa. Wait, ayaw ba din Ren? Na si Mama. Ayaw din sa mo sala. Sorry. Sige, mula kauna ako ha. Huwag di ko magpakita sa salpais ko asawa. Ang traitor ko kumpare ang una kong pakikitaan. Ay, kumsuko na ako, pre. Ayo. Silual ko, pre, ha? Silual ko. Pre, Lydia mo, gusto kaya nga magkarelasyon ng duhat sa... Ay kabla ka, pre. Ay kabla ka. Dili na ko man sana akong kamot sa dugo sa tao nga traitor, pre. Ah, Gisuta lang na ako kung tinuod ga
Tinuod ba nga mulimod ka? Di ko limon, pre. Di ko limon, anak. Kuno na kong tanan, pre, ha? Mayo, mayo. May video yung nakuha po. Nagakos yung mayo, nagakos, hawak. Kinelesortin ako ni ma. Gusto na mareligya, pre. May uyab ko. Di may tabo nga muuno ko na niya. Kaya may banam siya. Nga mao ikaw. Pre, Oh. nakasa kagyapon sa Ginoo. Oh. Kay mi patol kag babae nga minyo. Ginoo Ha? ikaw. Ginoo. Og bayran nimo ni. Ang Ginoo ra mo silot sa imong gibuhat. Sibak ko to, pre. Bako na, Wila. Di gina ko madawat ang gibuhat sa akong asawa. Busa sugta ko. Kay ikaw nga akong ipuli niya. Sige na, Wila. Pero rin, bisa man kinaunsa pa, imo kaya po siyang asawa. Di ako magkibalik pa niya. Bisan pag muluhod siya muhilak sa akong utubangan. Busa, sige na, Wila. Maluoy ka. Sugtan ako, ha? Sige na, Wila. Ren. Kalambot eh. Kalambot niyo. Kalambot niyo. Kaos na nagit. I love you, Ren. Sa Wila. I love you. I love you. Magubo. Oh, kataski ka na. Ren, mga lukon sa taan na, uy. Uy, kataasan na nimo. Ay, kumala ka. Tungod kay love, tika. Di ka pasakitan. Kundi palamian, tika. Dali. Love, tika. Inaya lang. Gaks ako. Love ko ni Maripa. I love you. I love you. Inay lang. Ako. Kalami. I love you. Putli gyud nga ako nakuha ang pagkababae ni Wila. Ug humansa ni tabo na mo. Kidaan ako siya sa bahay oy. Perting hilak sa akong asawa nga mabudion. Ang gipalayas gina ko siya. May gipuli na ko niya. Ta kababae nga matuod nga nagmahal, nahigugman ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tirso, ginaingon, buang kuno ang lalaki nga mahigugma nimo. Aw, buang tingali ko, kay nahigugma man ko nimo. Mao kini ang natabo sa kong kinabuhi, nga dili ko mahimong mahikalimtan. Mo ba parts? Porbida misugot si sir nga mulib ka og mga usag semana, ha? Mulib ka sa trabaho kay madto ka kuan? Madto ka aso ka madto, ha? Sa mong lungsod bay? Yung lungsod eh, uli ka yung lungsod? Oo. Ako gining susihon. Kung unsa ka tinuod nga gi-report ni Papa Andoy nga may laing uyab si Aileen. Pida, abi mo part. Gwapang sugot sa Eileen ko to imong iya ba murag daghan kay laking trada gyud ato niya eh. Bisan daghang paglaki nga mudot-dot niya parts. Kung tarong gi siya utok, dili siya musugot og laki nga may uyab naman siya mao ako. Seryoso po lagi ka, pero ang ako ba, kuyaw mo kayo kung doon na laki nga manguyab niya, mas gwapo niya, mas macho pa niya, ni mo niya, nindot kay Glawas ha, madad na niya siya taon, musamot nga, awa na, maturjak ka na siya, glain, awa na, biya ka sa trabaho ni Marili, human ka, porbida. Basta sa sunod adlaw parts, muuli ko sa ato. Ako ning klarohon ng tanan. Porbida, lipayan ako, sugot sa heroy nga, bakasyon tag, kuyog ko ni mo, bakasyon ko, kalib sa ko. Bayan ho, nga duha ka. Pagkaon tag timpura. Aron doon ako kuya ni pauli na ko. Unya, inibalik na to, kuya punta. Mao na diha. Murag thrilling na. Makikita ka na. Makita ni mo yung kuya ba? Makita sa kunya. Katong kuyaw ni mo nga. Katong murag sigirli mo ito ilang ikibra. Maghinaot lang ko ba eh. Nga dili tinuod ang tanan nag-report nila ni Papa Andoy ug sa akong igagaw. Ako gud mismo, Terso. Nakakita gud ko nga may kuyog si Aileen nga lalaki dito sa lungsod. Unya ra ba? Kani atong lungsod ini, doon ra ba ni Lance? Duha ka buok. Basin og dito sila gikan. Kay ang imo uyab mo,
Luyar ba kay gaw? Has kang buang nga lakiha, uy. Dito ko sa ilagay niya pa. Hmm. Wa man siya. Ug matod siyang gigagaw, nisuroy ko no. Kuyo siyang mga amiga. Susiha dito eh. Susiha na, Terswa. Mudo na ba siya laing isprekitik din sa ato? Buwagi na! Unsay isprekitik pa. Ay, isbiring hoy ko. Sa kabay, karoon pa man ka anak. Ore na. Laing uya ba? Pag kuan nito, pag practice og istorya ay nga, kanang kinauboy ay. Kinauboy na. Anyahay lang nga. Pirmi kang gisurik mo tang imong laing uyab. Bastila nimo. Wa ka magbantay. Kay wa kay minaruno nga istorya. Buwagi na sa Aileen ha. Buwagi gina siya. Bueno, Terson, dili ko gusto nga buangon ka og dugay. Napatuhuon ta ka nga love pata ka bisag dili na. Unsay bot mong ipasabot, Aileen? Tinuod ang tanang tabi nga imong nadawat. May lain kong uyab. Og sana ka rin ang akong hikugma. Basta, buhat na ta. Aileen. Ano man, Aileen? Sa may ako mga pagkuwang nimo nga, imo man gibuhat na ako. Nanarbaho taon ko aron makatigom para sa atong ugma. Aw, di lang gyud tingali kitang alas usag-usa. Kay, nakakita amang kuglain. Mas labaw pa nimo busa. Buhat na ta ha. Buhat na ta, Terso ha. Ha? Aileen. Kung munguyab ang kukusab, Alice, dili ka uyaw nga kung uyab nun. Kay usa ka babay nga bayaran sa syudad. Sumagod. Di ba usa ka gayon ni Ana? Gidako sa kumang barkada dito sa bar. Ang bar nga imong gitrabuan, ang among sudlan. Ug ikaw ba gani ang table namo? Tungod pa lang kay na ako magtrabaho sa usa ka bar. Bati na gid ang imong pagtan-aw nako, ha? Natural nga hugaw ka. Ang namatay mong inahan, usa ka hostess. Ug mausab ka na karon ang imong gisudlan nga trabaho. Mga hugaw mo nga kasing nga babae. Liwat ka sa imong inahan. Pwes, uyab ako. Aron ipamatuod ko nimo nga dili ko hugaw nga pagkababay. Uyab ako, kay ikaw ang tugyanan ko sa akong kaputli. Alice! Nga magkauyab ta, ug mahilabtan ta ka. Klaro na lang nga hugaw ka. Busa, ikasubo ko, Alice. Kinala ikasulti ko nimo, Terso. Mahal ta ka. Nahigugma ko nimo. Kung may trabaho man ko sa bar ka na tungod kay wa ko ilaing kasudlan. Pero silbidura ko sa maong bar. O guwa ko mo entertain og mga customer. Kanadadon ko sa gawas. Usman ko mahal ta ka. Og ikaw ang gusto ko nga tugyanan sa kong kaputli. Ikaw, Terso. Sak! Si Alice mo yun, no? Nakatasilingan na itong speakers longson, ngosag Jero? Itong trabaho syudad? Oo, Parts. Pida. Unsa man ko eh. Wa man ko makasabot sa kong kugulingon. Sukad lang nga, may pabati siya na ako og po nga mahal kay ko niya. Nga? Di naman siya mawa sa kong unahuna. Mo ba? Samot nga, miingon siya nga putli pa kuno siya. Ha? Og ako kuno ang gusto niyang tugyanan sa iyang kaputli. Unsa? Putli siya kagaral, porbida. Pada sa atik, ano yun, unsa mo taon ka, padahig li kasi mong atik. Bay, abo ni mo, o manguyab yung kaniya, ha? Usa na kus mo katawa ni mo, Parts, katawa ti kadaan, be. Parts Mando. Ayo kay niya ka. Putob na lang ko karong magsimana. Mubiya na ko din sa bar. Balik na lang ko dito sa lungsod. Kamay naman kong natikom. Magtinda-tinda na lang ko sa amo. Kinamawa sa akong nahuna. Salamat kung mauna. Utuga pa ni... Okay, una na katutunian. Lamian. Sorry. Kalami. Alibi, kinilasang imong kandung. Asa ka? Upa sa uban. Kalami. Kapiyot. Girl,
Magka-relate ka. Girlie. Ay, Ha? Usa man di ang kamot kay muluag niya bungkot. Klarohan na niya! Ay, naaray mo, Parsoy, kung di ka mo tuo. Ha? Basta, putli si Alice nga akong naangkon. Og akong niyang inos papa, nga magminyon ako. Bakaslan ko si Alice! Dili ko mo to. Sulti na lang nanay mo. Kaya nahigugma ka man niya. Ay, tinuod lagi taon pa. Alice nga akong nakuha. Naglisod mong gani ko. Paut mong gani ako, ah? Hilaw niya eh. Paut. Buwagi siya. Ha? Buwagi ha, Tirso. Uy, Buwagi ka ng Alice. Kung dili ka gusto nga katawaan ka lang sa mga silingan na to. Kaya namunit kag babae nga bayaran. Aron mahibaw ka niya na. Buwagi siya. Tirso. Buwagi! huwag yun sila mo tuo nga putli nga akong naangkon si Alice. Hugaw yun si Alice sa ilang pagtanaw. Ug matod nila, buang kuno ko. Nga nahigugma ni Alice. Aw, bahala sila oy. Kung buamang ko silang pagtanaw, problema na kana nila. Basta kay pakaslan ko gid si Alice. Pakaslan ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ibeth. Ingon, stress sa asawa kung makabana sa liglang nga tabangan sa ginikanan. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Na Izel, mata na nang mangumpratag sa'yo sa merkado. Ang sanara sa Ibeth. Alas 2 sa katlaw nang. Hiwa pa eh. Ano makapalit tag labas nga isda na nga atong isuroy sa mga kabayan. Sige na nang Isel, bangon na diha. Pilay balayran na ako, beta. 650 tanan noy Mike. Dara, bayad din ta. Abi ba ito kwarta? Salamat kay noy Mike ha. Di nagitaw ko mahago og suroy kay gipakyaw naman nimo ang nabili na kong tindang isda. Door to door gini isda sa mga kabalayan gini. Sakto na. Mayo guys, surti kay laki mo kasawa ni mo de kay kugihan kay ka. Mangihi ba ka? Ha? Noon sa? Ay, mangihi. Mangihi nang lagi. manok. Sige. Tigil mo gutman mo pabili. Ako Lamat ka. noy, lamat noy Mike. Isda na sad? Oh. Sige, tagkarne balay. Isda sa ta. Nunsa mo ka, eh. Tadi tinagugarni pa, be. Di ko ba nag-isda? Lapas kay ang isda Phil oy, nindot ituwaon. Bitaw. Lapas bitaw kayo. Ay, kayo to aking isda, Pilkaw. Tuwa ha. Niyang katunga sad. Tikay. Duwa pa ko basketball pa, eh. Wala na yun, akay. Nagsalig lang gid na siya ni mo noy Mike, nga pinangga ni mo siya. Nagkauyan siguro si Noy Mike ni mo alang kang feel. Ha? Taka man lang ka man ang isil uy. Sus, malasa ni mo day kung makabana kang feel. Tapulan kayo. Nagsalig lang nga, arangan ang iyang mga ginikanan. Tapulan jud ka ayo nang kay ganina palutuon siya og isda ni balibad kay mo basket pa kuno siya. Di gid maayong pasanayon og paandon ang ingon anang klase sa lalaki nang. Mag-unsa naman lang na siya kung mamatay si bako ang iyang parents. Ay, pertik yung luuya ni Phil. Isda! Isda mo diho! Isda! Deta marong, nokos, basayan og mamsa! Mga ki! Isda ki! Batil! Isda! Batil! Ibitay! Palitan niya isda! Pila nang imong isda, ibet? Hain mang isda ni Phil, daghan man ni. Kanang imong isda, God. Kanang nailiki ba? Di man din ako ibaligya. Gusto to, naliki. Kung ako lang ibaligya, adto sa lain, di mo feel. Kay wa man kay ayo. Sayang ako ang isda. Sayang akong isda nga may liki nga mapunta lang nimo. Isda! Tamarong! Nukos! Pasayan! Huwag katingog na kung amigo mo si Bayfil. Imbis pa daw na ang tatos, panguyab mo ha. Sa baoy, unsa na ba nun eh? Kadaghan bang hugasan? Phil, panghugas, bi. Kapoy ko ma. Pamaulan ko. Grabe among duwa gabi, eh. Pisikalay na kayo. Pisikalize mata ni mo, ing na lang yun din ang tapulan ka. Mama siya, eh. Sige na, hugasin ang mga plato. Kuha na tag meat ma, eh. Pamay, aron, may mo trabaho din sa bay. Dilagi ako inyong suguon. Laki good ko. Noon sa?
Ang diglaki, di mo lihok. Oh, may nimo. Unsa man ka, Mike? Maginanaw ka lang sa imong anak? May mahi ko no na, be. Porbida sa daning anak ka taon. Porbida. Ay, harigat. May nung kabaok kam trabaho sa panimay do. Ha? Unsaon lang kung mamindyo ka? Oh, kuha kong maid. Ay, ngalangon niya na, Porbida mo. Abot lang panahon, Pil, nga kining imo kadapulan. Matilawan mo kini sa imo na unya nga. Ay, simpak ko pa. Aw, dala dapat niya. na ako. Oh, Porbida, ikaw? Ha? Bida, manapat ka? Ikaw, gidapatan din ka sa pulan kay ka, ha? Pa, Mike. Serious lang ini ako. Nagkagusto ko ni mo, Ibit. Ay ko bugal-bugal lida, Phil, uy. Hindi lagi na yung bugol-bugol ako, Ibit. Love ka. Katawam ko ni mo, Phil, uy. Hoy, panguyab sa lain, ayaw nako. Oh, lugusan ng tika. Aron mutukan ako nga love ka. Noon sa ka, nayabag naman tingal kang tawanan ka, uy. Unsa? Unsa yun namang feel? Ngano ka ibet, uy? Manang Izel, ang tinuod. May pagbati man po ko ni Phil, kuit. Unsa kita tulan man yung taon kay naday, uy? Kwintas kag bukogs konsumisyon anang tawahan ako magkadayon mo. Manang, basig ako'y makapausab sa iyang pagkatapulan. Phil, malakaw na ko, adun ako sa merkado. Sige. Bukaw pa man kayo. Ihatod ko. Saan ka nag-tricycle? Hala, uy, tagsara kay mo aging tricycle ar-urasa. Oh, umiya nga lang ito sa merkado ko nang daghan ng biyahe nga tricycle. Lalo? Sumukha ka na may lakaw na kayo matugog balik. Lo. Sa ato pa, wa ka makapangumprag isda. Wa, kay nakuha man sa talisan ng ako kwarta. Unsaon nga samtang nakatang ko kasakyan paingon sa merkado. Kiduol man ko lalaki. Gitiunan ko konsilyo kay tulis ko no. Sa may gipawahat ni Phil, Sa may feel, uy, nawaman ko ba ni kay magkatubod pa kuno kay siya. unsa? Mao gani. Ano nagigila ka, Ibit? Ha? Nanyo ka? Gidapatan ka, Phil? Wa man lo. Ano nagigilat man ka? Wa na siya kakumpra lo kay gitulis man na. Uy. Kasi, magamit ka rin kwarta, oh. Ayon ka, kakumpra ka. Sige, ha. Ano ko nga, hindi ka makachinja o isda, Ibit. Sige nga, pangumpra nga. Ugma na lang luoy kay nagkurog pa ko hangtod ron. Sukat karon. Sukat nga natulis ko, kuyawan ako. Duslakon ko konsilyo atong nagtulis na ako. Bet. Uy, Ay, hikap-hikap ya. Bet. Lagot ako ni mo. Sige mo kagbalik-balik ka ng gitulis ko eh. Ako mo yung basulong. Ang! Kung gihatod ako ni mo, matulis ka ako. Ano nagkasuko mo eh. Ihatot ka karong kadlang. Paskuro sa kubi. Pre, ayaw pa kay kapi kay ba? Ay, bawas eh. Ako rin bahalin. Apa day? Adugo na itong kwarta, uy. Gusto na. Apa day, uy? Okay. Huwag tanong ko ng iyong kasuko. Maugid lagi-lagi. Happy. Ako pa'y musuroy sa mga isda. Inig abot sa bahay, ako pa'y magluto. Inig human og kaon, ako pa'y muhugas sa plato. Paita ning makabanatag tapulan! Paglabay ng mga plato, diha ay sige, yaw-yaw diha. Ay, panglabay, mao ba? Ipanglabay di ay kini ay. Ma! Oy! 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 Ha? Napay! Oy! Mahurot mo ka mga plato, oy! Ang ano magmahurot? Ako'y nagpalit, dili man ikaw! So ipanglabay ko ni! Ma! Ma! Sige! Huwag nagbuha! Tapulan ganda ko! Senyorito ka inimbaya! Nagsalig ka mga kani ato sa ulitaw ka pa ngang imo mga ginikanan mo buhat sa tanan kay nagkaanak silang tapulan nga sama nimo! Ah! Oy! Ah! Huwag na ka! Oy! Ibe! Nag-iingit siya ko na mo! Ibe! Ibe! Gihurot na kong buak ang among mga plato kay timgid akong laguta. Kadadto na usab si Phil. Di na gid siya tapulan. Wa ko mag-Incredible Hulk, wa mausab ang akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Buyak. Ginaingon, dili gid maayo nga ang asawa nga buutan ng budian.
Kaya ang pagmahimo niya hilabihan kung ikaw iyang mabaslan. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Sige day ani, duty na ko day. Pag overtime gihapon ko ron day. Ay na lang ko pagbuta ko panihapon. Ayaw lang sa dilak ang pultahan kung matug ka. Aron makasudayon ko kung tunga gabiin ako mauli. Sige naman lang ni imo pag-overtime dong. Wa naman kay panahon ako eh. Ayaw ka bala ka day. Inig uli ron akong gabi. Kung makatug ka na inig abot na ko, pukaw taga aron magturjak na. Ay sus ni mo buyaks. Istorya naman lay kusog ni mo oy. Pero wa na mas buhat. Basta, tinudon yun na ako ron gabi day. Nya, sige day, ato na ko. Kay malate na ko. Unsa? May reklamo ang imong asawa bay? O bayo eh. Uy, Saon, inig uli na ko sa bay. Luya naman ko kay birahan mo kung maayo ni Janet. lami sa kay nas Janet oy. Bigaon kay ugnaw mo. Bitaw. Lami kay ang anaon ba anaon. Bitaw eh. Sir, lami agad. Di ko pulaan ni mabayhan na. Bitaw. Kagabi yun, mato na sa ko sa ila. Binirahan sa dilon. Ayaw ihoro tayo mong lana nga to ni Janet. Binli sa na og gamay ang taon ni mong asawa eh. Malimot bang kubay nga doon na kayong asawa nga nagpaabot na ako nga akong birahan. Maluyan ako ning uli sa amo. Mao nga, matug na lang dayon ko. Uy, antug bida no. Ang kuya o na ba no? Kung adto na sa laing laking ngitaw kalipay imong asawa. Uy. Kuyaw ka na. Di na mahitabo bay. Kay ako'y naka-genia. Humanaman tagpanihapon. Tanas kwarto dong na. Kay lami na kaayo. Kining day, kining di lang na magpalabi ha. Kay? Kaya akong asawa ka ba? Nareklamo na. Kaya iniguli ko nung ako. Wala ko nukoy ikabuga nga to niya. Kaya magtugdan ko nuko og diretso. Basi magdudan siya nga may kabit ko. Na, ay pa ko na sa imong asawa basta ni ako, ha? Tanan no, kwarto na dayon to. Kay lami na kaayo pa. Tanan dayon to. Oh, bakit? Sa kong papa ni Ibay. Ayo kay nasuroy ka din day. Ako unta tumadto sa inyo. May kay din na kay kumahago pag adto sa inyo. Nga naman pa. May tuyo ka na ko. Mulang, doon na kayo. Ubahin kinasi mong bana nga butan. Ha? Kaya nga naman si Boyax pa. Ane, ano mong bana? Doon na ikabit. Unsa? Si Boyax doon ay kapit. Oy! Dahil ko na bitaw ikaw ang giingnan nga panigin ang bana mo. Sali naman kay kaniya, oy. Na, kaya bang imong bana ba? Sige mo na ko time. Pero dili din na time man na ang iyong trabaho. Kundi ang iya din kabit. Okay, sa may nagsulti ni mo nga may kabit ang akong bana ha pa. Kinsa? Ako! Ako, ani? Ador. Di ay ha. Among silingan ang kabit sa imong bana. Gani, halos kadagabi mo anha ang imong bana sa iyong kabit. Oy, ako na bitaw nga kang giingnan nga pangit-in ang iyong bana. Sali naman ko kain nga siya, God. Kung ako paunta ang imong gisugot o gipamana, day, di tayo ka buyan. Kay mahal takay ka, ani. Gani, ang tugkaroon, nagugma po ko ni mo. Kinsa? Isayngan sa bagi kapit ni Boyax. Janet, amo siyang silingan. Ayop siya. Mahal ko manantang siya. Anong nakabuhat ni Idin ako? Boyax, tas nga masakpan ta ka. Bitsan ko. Ikaw ang himuon kong kapit. Sabi tao. Sana siya mo yan. King asawa day! Isang bias ka! Ikiha ka! May ibang igugpa ang napupuntahan! O sige, kiha. Kay magkiniha ay ta. Una og kiha. Dili ta ka atrasan. Og ikaw, Boyax. Day? Ikaw, muwag na tang animala ka. Day? Puslan man nagbilo ka. Magbinuang sab ko. Mga bitsan ko. Tuon ako si Ador. Ako'y mahal ni mo, dili mo bana.
Mabaho sa kumpanya. Mabaho sa... Ibasulat ko ng akong mga sada yan eh. Balik na dahil. Sorry, buyak. Na ko nimo. Nakakita na kung masapa ng imo. Sigihan pagid ko niya bira. Di sama nimo nga. Pero kung katulgan permi kay gipsa na day kaslain. Buwag na taon. Sangko sa langit nga akong pagmahay nga nangabit ko. Kay may bawas ang akong asawa. Og nakapangabit siya nga mas dako pa sa kuha. Mga iyan akong gibuwagan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si George. Kinaingon, anak Gracia. Tatag nga sa kinikanan, maangay lang daw aton. Siya man kini. Yang nitabo sa akong kinabuhi, lagi na ako mahimong may kalintang. Merta, hi Mas George. Magduwa ko rito sila volleyball. Ha? Unsa? Nganong volleyball man? Dili man basketball? Ay, mao may ganahang, George. Uy! Unsa man? Bayot na si George, Merta? Ay, basin. Animal, baka uwaw lang siya nako. Bayot ka! Tubag! Bayot ni ay ka!Ulatam na din mo, George. Uy! Baka uwaw lang ni anak ka! Pagkawaw man! Wami kaliwat bayot! Ikaw pa! Gusto na lang! Ay, anila sa kasamo, Georgia. Thank you, Clau. Thank you. Grabe, isang lilo siya. Ay, grabe. Di mo siya magadawat yun na ako ngayon ini ko. O anong na kung bayot ka? Ako lagi. Akong papa bayot. O malagi ko niya sa akong pamilyang na bayot to. Sisitin niyo ka. Kaya gidawat ka nila, Clau. Di malas ko nga nakamahan nga di mo dawat nga bayot ang iyang anak. Sa nabagkatos, George Losoy? Ayaw kong pangutan na, Merta. Ano ba sa kao nga di ba ka makadawat ka bayot ang atong anak? Maglagot ko magtanaw niya. Lagot. Ambot lang yun. Musakag yun ang akong dugo. Merta, ang akong tambal sa high blood B. Ahak na ni. Nalipong ko na. Ang tambal na ko, Merta, pagdali! Ay, Georgia. Mawarak na ko ha. Unsa man mo kayo ganako dito sa comedy bar. Malingaw sa ka. Sige, Clau. Ako ganahan ka pagkataon. Ano mga kwarta ka? George, unsa man? Ay, nalingaw kasi ng siyo, Clau. Mo ito style na mo. Kung nagali bagong musod, sa kayong day na mo. Ingon na mo, ay lingkod ha, kay sapyot kag lubot. Nga mo, smile gali ang tao. Katawa man ka, sos daw ni mo ay kung may bungot pagkatimos. Mo na style na mo, so ayaw na mo manood sa comedy bar. Mo, di Nya kay bawo ka ito mga showhay na to. Katong siyo, ginabo na mo, no? Katong yung tigo na ganun mo duwa, no? Munguta na mga tao. Mo sa man? Mingon sa sila, is that entertainment? Pa sa mga tigo. Pero mga bata noon, ganun eh, exclamatory. Yung mga, that's entertainment. Totoo na. Tuwanan kayo na. Tuwanan na no? Ito, madakagaw kay kita nun kay kamsulti. Dito. Pero ay di ba sa yung pagkatawa sa mga customers ha? Kibaw lagi ko ato bayot. Why? Sway lang ko. Sway ko. Extra lang na ka, George, ha? Kung maayunan akong imo mga pasabog, away duha-duha. Dawaton ta ka sa akong comedy bar. Salamat kayo, Miss Yadjo. Sige na, Clau. Dadaan na sa dressing room kini si George aron mag-makeup. Pili ilang siya iyang isulob ha, alang siyang pag-perform. Ay, naningaw ko ni George ug Clau. Maayo man din mo kanta ni si George. Magamit kaayo nini alang sa iyang pagtrabaho din sa akong comedy bar. Kibingon ako sa abong anak. Hain na magkakaroon si George. Huwag na gid mo ulit din sa pasukat at gikulata siya ni Lucio. Merta, naunta magtambal para sa high blood ang barangay hall. Palitilan ko dito, be. Kwarta, be. Uy, hala. Kuwangan ng kong 20 pesos. Uy, ay, George, anak! Anak ni Agyong ka! Uli na sa ato, ha? Kimingaw na kay ko ni mo, George!
Kumusta naman ka, anak? Okay lang ko, ma. O sabi mong ipalitin sa butika, ma, ba? Ay, tambal ni Papa di mo para siyang high blood. Wa may stocks barangay whole good. Pero kuwangan mo kong 20 pesos na kuy. Dawatan ni ma, Oh, usa ka libo? Kana lang, ma. Kana lang yun. Bago pa kurang nakaasod og trabaho mo. Oh. Ipalit ang tambal ni Papa. Unya, palit sa sudan og bugas. Oh, tuodi mo. Ay, sulti si Papa. Ngunara ko si ilang klaw-klaw nagpuyo. Doon na may bakanting kwarto nga may akong yabangan. Kung may kinalanon ka, ma, atuala ko dito, ha? George, anak. Humani mo kaon losyo, taon-taon mo inom kasi mong maintenance, ha? Ay, bastilan, ang saon na lang kung perming way tambal sa barangay. Magsige na tagpalit ini. Muundaw na ko sa akong trabaho, Mirta. Nga naman, ha? Murag, bugat naman na akong lawas. Termin akong magluya. Oo ba, Mamirta? Oo, anak. Di naman ko nun niya makaya. Ikaluoy ni Papa, uy. Asa bilang ma, ha? Ako rin bahala ninyo ni Papa. Basta, ayaw lang siya sultihin nga nakita pa. Okay ba, ma? Kung sa inyong problema sa ato, ano yung adayin ko din ni ma, ha? Love ka mo doon si Papa, ma. Kapuutan ni mo, George. Mag-open kog laing comedy bar. Kamong duha ni Klaw-Klaw ang mo-manage ni ini George. Wow! Thank you kayo, ma'am. Thank you kayo, Miss Yadja. Sugod kami trabaho sa kong comedy bar, George. Daghani kayong musuod na customers. Ikaw nagdag swerte. Oo, manis. Sa amo, no? Ako man ko na nagdaog di balas. Matod pa sa akong amahan. Kasagaran yun sa amahan. Mao na'y bation, kay di man sila magkadawat nga bayot ang ilang anak. Lagi. Pero sa kadugayan, madawat ra na nila. Ay, like a discouraged, George. Uy, laban lang. Ay, kilap na niya, uy. Malilo kayo, ha? Ipayan na ka, George. Ipayan na ko. Payagin ko, Pion. Mahal kaya kag... Mahal kag tiis mo, ha? Ipayan na ka. Mahal kag tiis. Ay, ay, ay. Ang bait-bait naman ho, anak ko. Dinala ko sa Amerika, pinasakay ako ng aeroplano, business class. Wala naman akong Gawin nga naman yung pag-cancel ko ni George. Ay, kinsa mo yan nawag. Hindi ko gusto mo si George. Hindi nag-perform pa man taon siya. Iniguman na lang niya. Thank you! Thank you niyo naman, ho! Don't go away, I'll be right back! Uy, uyo, dali. Uy, kadawa rin mo cellphone ay kay murag 5,000 ng school ni mo diha. Unsa? Si Mama Mirta man ni? Unsa man? Kung makalugar ka, nak, pauli sa ato. Kasi Papa Nasyon na mag-atagi ang nangita ni mo. Oh my God! Uy, Yes! ako rin ba din eh. Go na! Pa! Yan ako pa! Pa! Ikaw paghilak. Maayo kay niya ka na. Ngayo lang kong magpasaylo sa akong pagkabangis ni mo, George. Lipay na ko na nagpakita ka na ko patik. Pasaylo ako na. Sa pa! Damdaman doon ni Mama. Alam mo pa, Lucio. Salamat ka na kadawat ka rin ako pa. Salamat yun. Ayo. Agay na ba na siya nakadawat di mo gabay ka, pero maulagin siya mo angkon, ana. Pero magsigla siya pagkita ni mo. Ako na sa tumakon nga, huwag ko makahibaw ko na. Lisod, uspagin. Kenapa sih? Aduh, banggang George. Sige na. Kenapa? May isuligong mo sa katapusang higayon na. Maglisod na ko sa pagnawa. Ating mayo. It's a prank.
Day! Okay namin si Papa. Payon nako. Tungod lang sa iyang pag-prank nako, nakaladlad nako sa kapa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Roel. Ginaingon ang pagbudhi sa asawa ang ito sa bana. Di matago ang sa kanturan. Kay mo gawas gayon ang kamaturan. Mao kini ang nitabo sa akong ginabuhi na dili na ko may moment. Maato ka ba kayo simbahan? Kay doon ay makig-meeting na to, ma. Si Father Andy Stura. Bahin sa unsa may mitingan, Roel. Bahin sa mga kalihukan sa umaabot nga fiesta, ma. O kinahanglan mo tambong ang tanang presidente sa kapilya. Mao ba? Sige, mutambong ko, anak. Uon sa pag-urasa. Uy, wapay linungag. Gutom na ra ba kay kuda? Hay na din ni si Ruel o si Mama Benita, uy. Akong tawagan sa cellphone. Tubag ka dayon, animal! Hello, Day Marisa. Hello, Ruel. Hay, manik ka. Gigutom na ko, ha? Kuanday, di pa mi sa simbahan. Nag-meeting mi ni Father Andy Stura. Unsa? Si Mama Benita? Di apo diri kuyog lang may nagpaulim. Nay, hapit mo naman ang meeting. Nang lakaw raman mo, uy, nga maglungag. Gutom na kay ko. Pag-ukab na ko sa kaldero, ay sod. Ha? Ako pa'y kapoy kay kastrabaho, ako pa'y mulungag. Kapoy bigay ni Manahi. Sige rin, paulihan lang na ako sa mama, be. O papaliton lang na ako siya og lutong daan, nga sudan. Imaman kanon. O tanan si Mama Benita di, day. Marisa, ha? Mama Benita, una pauli mabiki. Paliti og lutong sudan og kanon si Marisa, kay gigutom ko na siya. Ha? Sige na, ma. Ay, di ara ang pagkaon nga akong gipalit, Marisa, oh. Ilabay na. Unsay ilabay? Pagkaon di, gabaan ka. Gabaan, good. Ang gabaan, kanang mukaon gihapon, bisag busog na. Nakakaon na di ay ka, Marisa. Nikaon na lang ko, kay perte nagyong gutuma. Nipalit na lang kog cup noodles, aron masudlan ng akong tiyan. Giparisa na ko og pan. Ay, wisit yung kinabuhia. Uy, kita pa'y managpaho, kita pa'y maggutman. Uy, paitag sinultihan ning asawa sa akong anak, uy. Huway bukog ang dila kung manulti. Makapahiupos ang imong asawa, Roel. Maayo pa tingali nga, maglain na lang kong puyo. Manong ikaw may maglain puyo, ma? Nga inyo maning bahay ni Papa. Kaming mulain. Kaya kami sa Marisa ang nanipon din eh. Sagdi lang, ma. Ako lang sultihan ang nas Marisa. Ma, pasensya ka na sa kong asawa, ha? Sakit sa kong buko. Nya, saman pahilot ka? Di arab ako'y magic hands. Nansa ka na, Jonas? Hiloto na ko imong buko-buko kay sakit magkaha. Hilom diha, oy. Lain na ba kung ako hiloton kay hilukan na ba ko? Samad ko kagilukan. Kung ako yung hilot nimo. Di lang kay gilukan ka Marisa. Lamian pa ka. Diha. Saman. Ubantay inig panggawas na to? Jonas? Day Marisa? Anong karang namauli, ha? Overtime me. Huwag malagi ka mag-text. Kapay nag-text, uy. Matog na ko. Nya, di ka mukaon? Busog ko. Day, di Marisa. Natawag na ka, Day. Sapa, si pangablit, uy. Ay, salamat. Kaya nagmata pa, Day, ka, Day. Tinsi iya. Matog na ko. Ay, kog sa muka. Mingaw na ko ni mo, Day, Marisa. Ruel, sa baboy, iko pa. Iko kaksa. Lagay ko ni mo, Day, Marisa. Ikaw, huwag kami ngawan ako? So, asa ko to, Ganun wa magang mingawan ako, be. Basta kay wa. Be. Iyay. Uy, iko gaksa. So, ko ni, Nagkaway lami ning atong relasyon, Ruel. Kaway lami man tao ni Day.
Busy mo ko pirmi simbahan bay kaloy. Mausay. Di na ako makatag kalipay kang Marisa nga akong asawa. Kita. Pida sa istorya. Ibisa-bisi ka ba? Di ang ngayon sultis, Marisa na nagkalami, kaway lami ang inyong relasyon. Bisa doon na ilaing gilamian si Marisa ba? Unsa? Mori kuya, doon na ilaing gilamian. Unsa? Bay kaloy. Pagsultig sama na ha? Dilingon na sa Marisa. Lab ko ni Marisa bay. Lahat pa kasi mo sawa dito mo baglay laki. Unsa bay? Unsa man bay kaloy? Kaya nga naman, nakakita ka? Yung may kaubang na yung laki ng akong sawa? Kakita ka ba? Bay kaloy? Kalma lang. Murang kagsumbag nun ako. Di ako'y nakakita sa imong asawa, Bay Roel. Bida. Daghan atong mga silingan nakakita. Ni angkat siyag motor sa usa ka lalaki nga puertip yun yung gakos ni Marisa hawak sa laki. Basi habal-habal, grabe lang to bay. Dili habal-habal. Kiyod-kiyod gito yung sakyan niya. Bay kaloy! Kung dili, kusog kayong muhabal to. Sama rin mo, bay kaloy! Pasayan ka sa motor ba? Kisa may susulti ni mo, ana, ha? Si Mama Benita nga imong inahan? Ayaw pasanginis, mama, ha? Dili siya ang nagsulti niya. May mga silingan na to nakakita ni mo. Nga misakay ka sa motor ni Bay Jonas. Kauban mo sa trabaho. Mo nakakita ni ni. Unsa? Ay, sa Jonas. Ano man, Marisa? Last na ni natong sudin his motel, ha? Unsa? Nagkalami na inuntang duha. Unya, muing kag last na ni? Last na ni. Kaya ka na sa tumasilingan nga nakakita na akong niyang kasi mong motor. Unsa? Naipaw na sab si Ruel. Iya kong gisultihan, bahin ni ini. Nahadlok ka? Uy, ayaw ka hadlok. Total, wa man ko'y kabilinggan sa kinabuhi. Ulitaw man ko. Ikaw lang ka may bana ka. Pero, wa ko mahadlok ni Ruel nga imong bana, Marisa. Wa ko mahadlok. Jonas! Ayaw ko siyang tilas na ni. Last. L-A-S-T. Kundili, U-S-T. Last. Dili ko makatuo sa kong nakita. Si Marisa ka na, nga maupay pagawas sa usa ka motel. Hukaw ba niya si Jonas nga among silingan? Tuolon ko silang duha. Samtang wa pa sila nanakay sa motor. Kaluoy sa kong anak nga si Ruel. Mama Benita? Ikaw? Anong ipangsuon ni mong imong mga business? Nauaw ko. Imo nang gituyuan, niya mawaw ka. Gusto na, Ruel. Dili ko gusto mamati si mong sudya. Wa ka sudya eh. Napangutanan lang ko. Mao ba day kini ang ihatag ka nako sa Ginoo sa akong pag-serbisyo niya? Sa akong pag-alagad niya? Na halos tanang adlaw mo sud ko simbahan? Mao day ni? Gusto na, uy. Dugay ng Semana Santa. Wa na ilamingon sa may imong imahay sa Ginoo. Ako ang angay ni mong mahayan. Kaya ako'y nakasa sa itong kaminyuon. Mabiya na ko din Nawaw ko sa itong mga silingan ng kakita na kumiang ka sa motor ni Jazz. Ayaw paglakaw. Ayaw pagbiya, Marisa. Oo, nalagi ko ni Mugaw na ko. Kaya ako'y natundapit. Ayaw. Marisa. Ayaw pagkilak. Di ko hangay sa mong luha, Noel. Nauwaw ko. Nibiya ka na akong ang asawa. Itipon siya sa iyong laking business. Motor din na ingnan. May nakasa si Marisa. Ug mauwaw ko na siya. Umaw to mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 154 o ginaot nga nalingaw mo listeners o gusto na ko pagpasalamatan ng comment sa kuha. Salamat jud kaayo nga naadjud mo pirmi kanunay sa pag-comment nga isa jud maapil sa atong pag-vlog. Ug ako day shout out no sa di pa natong tapuson, shout out na ko tanan nga comment, shout out na ko si Michael Jan Amores, shout out mo diha sa Tubod Danau del Norte, si Oscar Baydog diha sa Grahe Karkar Cebu. Shout out mo diha Oscar Baydog, labi na sa imong pamilya. Si Vilma Amor, shout out mo diha ma'am. Shout out po na ako si Ma'am Del Sam 99 diha sa Hong Kong. Shout out mo diha ma'am. Si Lowell Balandra, shout out po na ako. Si Bernadette Larcy, shout out. Halin Labial, si Ina Palas, ug si Cindy Abdas. Umaw to mga kasuners no, at ang atangin na po sunod na to nga drama. O gusto na ko masunod, salamat jud kay sa iyong tanan.